Unom ka mga lugar sa probinsya sa Cotabato ang gipailabom sa orange category nga color coding sa Commission on Elections kun COMELEC. Kini nagpasabot nga adunay presensya sa mga armadong grupo. Ang mga lugar Gilang Kuban, sa Alyusan, Midsayap, Amlang, Pikit, Carmen ug Matalam. Apan gideklara sa kapulisan sa probinsya nga generally peaceful ang baguhay lamang nahuman nga 2025 midterm elections sa Cotabato Province. Kay sa kinatibuk-an, walay natalang election-related incidents atol sa adlaw sa piniliay. Mapasalamaton kita nga ang ato ang gihimo nga piniliay ni atong Mayo 12 nahimo nga malinaw no walay kapulian nga natala no, sa tibuok probinsya sa North Cotabato. Loyo sa init ng mga isyu sa mag-atban ng mga kandidato, nagpabiling kalmado ang matag supporters. Gani sumala sa kapulisan nga mas malinawon karon itandi sa milabayng eleksyon. Mas peaceful ang nahimo ang piniliay karon. Ug kini lang tungod sa effort nga gihimo sa atong kapulisan, kundi tungod po sa tabang sa ato ang community, tabang sa katawhan nga naging kalmado sila during election, naging kalmado sila. Kumbaga professional ang pagdala nila sa ilahang mga supporters. Malampuson sab nga nakabotar ang tanang mga botante sa probinsya. Bisan pa man nakasinati og gamay nga aberya sa automated counting machine kon ACM sa pipila ka polling percents. Nasolusyonan dayon kini sa COMELEC ug gilugwayan ang oras sa pagbotar. May mangilan-ngilan na problema katulad ng paper jam or rejected ballots, no? Ngunit nasolusyonan naman po ito. Yung mga paper jam na troubleshoot naman po ito ng ating electoral boards at ng technicians, no? At hindi naman ito naging sanhi na hindi matuloy ang botohan sa mga presintong yon. At ito po ay nasolusyonan dahil sa contingency procedure na ang COMELEC and Bank mismo ang nag-utos, no? Nahimong hapsay ang proseso sa pagbotar ug daghang vulnerable sector ang sayo nga nakabotar. So far, okay naman po yung naging sistema sa botohan. Hindi natin maiwasan na merong magrereklamo sa haba ng pila, sa init ng panahon. Ngunit ito naman ay naayos naman po ng ating electoral boards. During the early voting hours, may mga nakaboto po na vulnerable sectors, especially karamihan sa urban areas. Mapasalamaton sabang COMELEC sa mga magtutudlo nga nagsilbi isip electoral board member sa adlaw sa piniliay. Naproklama na sa municipal, city ug provincial board canvassers ang mga midaog nga kandidato sa tibuok probinsya. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe!